The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Tatak, alas 6 sa buntag. Mga kinikanan, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, avid listeners of this program, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko, aniyan usab sa kahanginan. Of course, dinhigyapon sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM, usab nakasaymol ka sa 94.1 FM. Sa gyapon, no, sanglit naka-online man sa internet ang atong istasyon. Makita og madungog usab ang maong tulumanon sa rmndipolog.weebly.com. Sa gyapon kining ubos nyo nga lagad sa mong tulumanon, Silbert Don Doyano Sr. alias Veritas. Mao gyapon makig-uban kininyo. Pizza 23 sa bulan sa Agosto, tuig 2015. Sa gyapon, no, adlaw sa Ginoo garon. Okay, adlaw sa Ginoo magyud magtunong ni aton tulumanon. Happy Sunday sa tanan. Kinaot nga dili gyud nato kalimtan ang pagsimba karong adlaw. Kay kining adlaw mao man ni ang Sabat, no, sa New Covenant. O ipapahulay sa mga Kristohanon. Mga igala mga tinahod nga tigpaminaw sa miaging Sibya nato, no? Niadtong Domingo atong gipadayon ang pagtuki may labot na sa atong kanang usa sa atong mga practices sa pagtuo kanang fiesta. Pero wala pa tabo sentro pag-ayo sa kanang yung kasaulugan ato sang gihawanan sa ang kung baga sa dalan pa unsa kaayo mga posible ba nga murag nagsalipod o sila pa kanang nagbalda sa pagsulod nato o pagpaingon nato sa atong destinasyon. Pananglit diya sa dalan posible na ay mangawat nato o manulis ba. So ato sa nang hawanan para smooth atong dagan paingon ko sa atong destinasyon. Ingon ani po ning may tungod sa piyesta. Ato sang hisgutan ning mga nauna ba nga dapat mahisgutan sa nato ay i-expound nato og ayo ang maong destinasyon nato. Ang destinasyon nato kini man yung topiko may tungod sa piyesta, no? Unsa kaayo mga babag ba dapat ato sang kwaon ang babag, no? Ang babag nga gitumbok nato kining matud pa usa sa ako naman ning gihisgutan sa miaging Domingo pero pa nato matuki. Diha sa atong pagsaulog sa piyesta ato man giangkon nga daghang gipangdugang nato diri sa New Covenant nga mga kasaulugan. Sa rason nga kining gitagaan o gahom ang simbahan nga tinuod ni Kristo.
Let me kanang kutlo og usab sa tudling ang Mateo 18:18 katong niingon ang atong Ginoo ngadto sa iyang mga otorisado nga gipili, mga apostoles no unang gipili niya, giingnan niya. Bisan unsay inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ug ang inyong itugot usab sa langit. Nya naman toy moingon nga ang mga apostoles ra may gitagaan og gahom ni Kristo o may labot ng inyong mga obispo. Dili pod no. Kay ug unsa may gahom sa mga obispo, mga apostoles, mapanunod man na ngadto sa ilang mga successor sa mga sumusunod. Naa sa buhat 2:38-39 nga ang saad sa Ginoo ngadto kanila maura usab na mapanunod usab sa ilang mga kaanakan sa ato pa silang mga successor. Di modo kana dayong gahom sa mga apostoles sa pagdili og pagtugot mapanunod na sa mga sumusunod og naklaro man nato sa history napanunod na sa ato mga kaobispuhan. Sa mapananglit no nga nung makaingon na kay sa mapananglit katong si Obispo Ignacio sa Antioquia mga around mga unang bahin sa unang siglo. Siya manggali responsable anang paghingalan o pagtawag og Katolika sa iglesyang gitukod ni Kristo. Mo nang naa mga tinahod nga tigpaminaw. Makaingon ta nga ay kinsa man tong obispo si Obispo Ignacio, Katoliko. Tinun-an pa gyud siya ni San Juan. So kasaligan si Obispo Ignacio tungod kay disipulo man siya ni San Juan. So naa diri ang authority sa mga kaobispuhang Katoliko kay naaman diha ang gahom katong gihatag ni Kristo. Nga nagingon siya ang inyong idili diri sa yuta idili nako sa langit, ang inyong itugot. So mao na nga bayrat kuan point kana niana nga punto sumo na nga naay gahom ang simbahan so paghimo anang mga angay pod niya mahimo, pero katong dili po niya angay mahimo kay gibawalan siya, dili po niya himuon sama anang pananglit og unsay na latid na diya sa Biblia. Diya sa pinadayag no katong giingon ni Juan, ingon siya ayon ninyo ni dugangi, so di po nato dugangan. Pero sa ubang mga butang pwede ta magkadugang. Di na ako na sublion kay ako naman ang nahisgutan. Kana nga punto. So, pero dunay mga tudling diri sa Biblia nga mao ni atong giisip nga mga posibleng mga babag nganong dili na nila tuhuan, dili na tuhuan sa ato mga igsuong nahimulag. Usa kana bang giingon ni San Pablo ba sa Dres Biblia nga niingon siya nga kung dunay magtudlo kaninyo og mga pagtulon-an nga lahi sa among gitudlo kaninyo o mga pagtulon-an nga wala namo gitudlo ninyo. Ulahi sa among gitudlo, ayaw ninyo dawatan ng mga pagtulon-ana. Gani, doon na pagalit ito. Gipamulong nga, ipatunglo ka ng mga manudlo o mga pagtulon-an nga lahi na wala na mo itudlo. So, matud pa sa atong mga igsuong nahimulag, mga pastor, mga ministro sa laing tinuhuan, mingon sila nga, mao nga biyaan ninyo ng Katoliko, kay daghang kayong gipanudlo diha nga lahi. Lahi sa mga gipanudlo nila sa mga apostoles. Supak ba yun? Mao na mga igsoon kung tinuod ba ng ilang akusasyon nga ang Katoliko nga baruganan maigo ana. Well, kung atong tanawon gud sa Biblia mga tinahod nga tigpaminaw, dili mangyod kining atong mga pagtulon ang Katoliko ang gitumbok ni San Pablo ana. Muhatag taning yung background ngano makaingon ta nga dili Katoliko ang gitumbok ni San Pablo. Kay unang-una niadtong panahon na wala pay maisip nato ba nga kanang Katoliko nga parehas karon. Kay ang origin ang sinugdanan aning Katoliko sa unang siglo ang mga apostoles ra mapoy gauna ani. Sila may gasugod. Dayon, may kag Katoliko ang gitumbok ni San Pablo anang pamulunga, dili kay ang protesta sa pagtulon ang Katoliko, diri naman sa mga ika-16 nga siglo, mga protestante man yana, no? Pero ang gitumbok ni San Pablo sa iyang panahon,
kadtong mga tao nga ni supak sa ilang mga gitudlo. So kung moingon ka nga para sa anang kuan, pasangin lang na to nga si Santa Maria, tawgo na to inahan sa Dios. Moingon din na sila nga wala man manudlo silang San Pablo ana sa Biblia. Wala man manudlo sila ana. So mao na ang gipasabot nga lahi nga pagtulunan nga wala nila itudlo kuno nga nasupak na, wa na masubay. Murang dili na patuhuan. Kana kunong paggama-gama o daghang kaing mga larawan sa mga santos, wala man kuno silang magtudlo ana. Muna nga nasupak na sa gipamulong ni San Pablo, ayaw kamo pagdawat og mga pagtulunan nga sukwahi o mga pagtulunan nga wala na mo itudlo kanyo. No, unang-una sa stricto gyud nga pagkasulti makaingon ta nga kanang pagtulunan sa Katoliko nga si Santa Maria inahan sa Dios, mo ba na ang iyang gitumbok nga lahi? Mga igsoon. Unang-una, litra por litra, wala tayo mabasa sa Biblia nga nag-ingon si San Pablo nga kanang pagtulunan na supak na o kanang wala may magtudloan na. Mahimo sigurong sa ilang paglitok, wala nila na malitok litra por litra sa Biblia, pero ang pangutana na supak ba na sa ilang gipanudlo? Ana man na nga punto mga igsoon. Kay kana agong giingon niya diha nga ayaw ka mo pagtuoan ng mga pagtulunan nga wala na mo itudlo. Dili man na ingon ba nga sabton dyan nato ba nga litra por litra kinahanglan kana yung unsay naa mabasa sa Biblia, no? Kay kung moingon ta nga dili man mabasa sa Biblia litra por litra nga ang mga apostoles nanudlo nga si Santa Maria inahan sa Dios. Nga si Kristo, di mo na mabasa litra por litra. Di modo, but pasabot, mo na usa sa gitumbok ni San Pablo nga wala nila itudlo, dayon nasupak po. Unang-una, wala po mabasa sa Biblia nga kanang pagtulunan na nasupak sa ilang gitudlo. Na kung ato yung ayuhon yung balanse ba sa panahon ni San Pablo, ang iya mang yung gitumbok ani katong mga Gnostics. Unsa man to katong gipangtudlo sa mga Gnostics nga niingon siya nga bantay mo kinaay magtudlo lagi mga binalitad sama anang pagtulunan sa Yawa nga nagdili sa pagminyo o kanang nagdili sa pagkaog karne. Mao na. Unya mga igsoon, di ba, pasanginlan po ta ana sa uban, maingon sila nga igong Katoliko po ana kay kanang mga pari dili paminyoon. Ato naman ni siyang gitubag nga kanang pagtulunan sa Yawa nga gadili sa pagminyo, dili man na kanang silibase sa atong simbahang Katoliko kay ang gitumbok ni San Pablo ana kadto man mga Gnostics nga gadili sila sa pagminyo tungod kay giisip nila nga ang pagminyo usa ka daotang buhat. Nya ras pag yun, tanan yun gididan, dili lang kay pare, dili lang kay mga lalaki gididan. Tanan yun, malaki og mga babae gididan sa pagminyo. Mao na gitumbok ni San Pablo nga lahi sa ilang gitudlo. Nya wala po na nila itudlo. Nya ang mga Gnostic sa una mo ingon man gyud sila nga sala ang pagminyo o dautan ang pagminyo mo na nga gididan ang tanan. Pero kanang atong silibasi sa mga pari, kung dili magminyo atong mga pari, lahi man ang hinungdan ana. Nagdili sila sa pagminyo sa mga kaparian tungod sa gingharian sa langit, no? Ana bang gihimo na nilang lagda, isip disiplina, dili po na siya pagtulunan galing nga doktrina. Kay dili man na siya doktrina, disiplina man na siya nga pagtulunan. Disiplina. No, matud pa sa nabasa na itong mga libros Katoliko official, no? Dili na siya doctrine, but discipline. No, lahi ng doctrine o discipline. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw niya naa na sa Mateo 19:12 pod gani gisgutan ni Kristo nga kadtong dunay dili makahimo sa pagminyo, dunay mga lain-laing katarungan, unya usas katarungan kanang pag-ingon nga dunay dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit, siya nga makahimo, padawata siya. Niya, mayon ta nga, pagtulunan siya wa na, kay gisulti na ni Kristo, dili.
Atong sabton unsa nang wala idili sa pagdili sa pagminyo kanang kung ang hinungdan for the kingdom of God niya unsa may pasabot ana nga kung ang hinungdan gani for the kingdom of God nga gadili kas pagminyo sa imong kaugalingon ba o diha ba sa atong mga kaparian kung kana mo'y rason dili na siya pagtulunan sa yawa pagtulunan ngali na ni Kristo nga gadili is pagminyo tungod sa kingharian sa langit. Nya gi-explikar na ni San Pablo diha sa 1 Corinto kapitulo 7. No, 1 Corinto kapitulo 7 nga gihatag niya nga pagtulunan ba nga mingon pagali siya nga wala man koy sugo nga gikan gyud sa kanang amahan o sa Dios. Pero kining huna-hunaan ako kasaligan tungod sa iyang pagka kanabang piniyalan pod. Ningon siya nga dunay mga daghang katarungan nga iyang gisaysay diha sa 1 Corinto 7 nga ingon siya nga maayo man ang pagbinyo. Pero ang dili pagminyo mas maayo na sa 1 Corinto 7:38 ug 39. Basahan ko ninyo 1 Corinto 7:38 nga maayo ang pagminyo pero ang mga nakahukom sa dili pagminyo mas nakabuhat og maayo. Mas maayo kuno. So, ug papilion ka na asa man ka sa maayo ug sa mas maayo. So, mas maayo. Pasabot pod ni San Pablo diha ngano nga mas maayo nga kung moalagad kas Ginoo magsinggol ka. Ipasabot niya diha kay siyempre mabahin man gud ang unahon na kung moalagad ka diha simbahan usa ka kapari usa ka ministro sa Dios inya na imong pamilya nga imong giatiman kaugalingon di na po kay dako kayong pamilya nga maong simbahan imong giatiman. Mao na nga mabahin. Mao na nga niingon si San Pablo nga kung mao na no mas maayo nga kung moalagad ka sa simbahan mas maayo single ka. Mao na nga gihimo po ng canon law sa simbahan mao na nga labi na sa Latin Church no. Mao na nga giaprobahan na dito sa langit ng balaora kay with basis man pud sa Biblia no ang inyong idili diri syuta idili na ko sa langit ang inyong itugot. Pero sa panahon sa mga apostoles ang ilang dili pagminyo tungod sa kingharian sa langit optional mao nang dunay minyo napoy dili pero kung minyo labi nang kanang pango kinahanglan usara pod naa sa 1 Timoteo 3:2 dili pod daghanon. So mao na nga ako na imong gihatag ninyo nga example nga dili taw na mao ang ipasabot ni San Pablo kanang ato mga practices mga pagtulunan sa Katoliko nga mo na iyang gitumbok no kay kanang atong kanang disiplina sa mga pare nato nga dili nato paminyoon no biblical man na og gibase po na sa mga pulong gyud ni Kristo. Unya kadtong gitumbok ni San Pablo nga pagtulunan sa yawa kadtong pagtulunan sa mga Gnostics gani wala naman na sa Biblia litra por litra kanang katugali mga Gnostics pero mo na nakita niya sa iyang panahon gani pureba gali nato na nga dili gyud tanan nga mga panghitabo sa mga early Christian na as Biblia. Kay katong mga full gyud istorya, tibuok nga istorya sa mga Gnostics wala man diya sa Biblia. Pero gihisgutan na, gipasabot na ni San Pablo. Kay dili man kakabasag pulong diya sa Biblia Gnostics. Pero ang iyang gitumbok tan-aw nimo sa history mga Gnostics pa to. Katong nagtudlo nga dautan ang pagminyo mo na nga gidid-an ang tanan sa pagminyo. Unya dili man na pagtulon ang Katoliko ng dili ta paminyoon kay dautan ang kaminyoon gani ang kaminyoon matud pas pagtulunan sa Katoliko sakramento sagrado na so lahi kayo kay ang mga Gnostics mingon sila nga dautan ang kaminyoon mo na nga sila may nagtudlo og pagtulunan sa yawa dili ang Katoliko kay kung maghisgot og kaminyoon sumala sa pagtulon ang Katoliko usa na ka sakramento usa ka sagrado mao na. So, yun na mo na yung mga example ba. Then, unsa pa? Kadtong mga pagtulunan sa mga Hudyo nga wala giapil sa mga Kristiyano. Kadtong mga tradisyon. Okay, naaman sila basahon po. Sama nang mga sila. Kanang inyong mga tradisyon sa Katoliko, mauna ang gipasabot ni San Pablo nga gidili. Pero kung ayaw na tugtutok ng Biblia, sama pananglit kanang sa Colosas 2:8 no Colosas 2:8 giingon dia beware lest any man
spoil you through philosophy and vain deceit, after the tradition of men, after the rudiments of the world, and not after Christ. Di man ano to ha, nga nagkisgot og tradisyon sa mga tao dinhi. Dayon, kini mga tradisyon sa mga tao diri nga gipasabot ni San Pablo nga bawal, nga matud pa niya, not after Christ. Ato pa, wala matukma sa mga panudlo ni Kristo. Ang tradition of men, mga tradisyon sa tao nga wala matukma o wala mutakdo sa mga panudlo ni Kristo. Dili ni siya tradisyon tanan sa tao mo gidili. Kadturan ning mga tradisyon sa mga tao nga nasupak sa pagtulunan ni Kristo. Ang ubang mga tinuhuan ilang ig-o nato kanang rosaryo kuno, mga pista sa mga santos. No, kini nga atong gibuhat ron, dili ni mo'y gitumbok aning tudling nga sa Biblia ngano unang-una nining panahon na wala pa. Wala pa nang atong pagrosaryo, wala pa nang atong daghang tradisyon may tungod sa mga piyesta sa New Covenant, wala pa na. No? Ang gitumbok kung tanawon yun nato diri ayos Biblia, ang gitumbok ni Pablo nga tradisyon diri nga kanang bawal, dili nato i-apil sa atong Kristiyano nga baruganan, kadtong mga tradisyon sa una nga nakita nila nga nasupak sa pagtulunan ni Kristo. Mo ni gingon diri sa kining guide nako nga not Catholic traditions but the traditions of the Jews. Traditions that contradicted the teaching of Christ and His Church. Kadtong mga tradisyon kuno sa mga Hudyo, usa sa gitumbok ni San Pablo ani, nga wala matakdo o nasumpaki sa New Covenant o mga pagtulunan ni Kristo diri sa Bag-ong Testamento. Naunsa man ni kaayo, no? Well, mga igsoon, ato sang basahon ang Galacia 1:13-14. No? Galacia 1:13-14. Niingon si Pablo, "For ye have heard of my conversation in time past, in the Jews' religion," o tinhuan sa mga Hudyo, "how that beyond measure I persecuted the church of God, and wasted it, and profited in the Jews' religion, above many my equals in mine own nation, being more exceedingly zealous of the traditions of my fathers." So, nag-isgot siya katubang sa kanhi manglulutos pa siya sa mga Kristiyanos katong bag-ong pundok ng gisugdan ni Kristo. Iya man tong gilutos, di ba? Gihisgutan niya katong wala pa siya makabig sa mga Kristiyanos. Gihisgutan niya nga niadto gasunod siya. Gatahod siya atong mga traditions kuno of my fathers. Iyang gitumbok katong tradisyon sa iyang mga ninuno sa mga Hudyo. Katong mga tradisyon sa mga Hudyo ni iyang gitumbok. Mao ni ang mga tradisyon sa tao nga gitumbok pod ni Kristo nga gisaway, nga gibawal niya katong nasumpaki sa pagtulunan ni Kristo. Unsa pananglit katong tradisyon sa mga Hudyo nga pakitang tao lang. Nabatasan na nila nga may lang sila mutudlo pero wala sa buhat. Ana, mao na mga tradisyon sa mga Hudyo nga gisupakan ni Kristo. Unsa pa kadtong kanabang mudumili sila sa pagtabang sa ilang ginikanan kay murason sila, wingon sila nga amo maning ihatag dito sa templo o amo maning ihatag sa simbahan. So dili na mo ni itabang sa mong ginikanan. O kana usapon as nahimong batasan, nahimong tradisyon sa mga Hudyo nga nasupak sa pagtulunan ni Kristo. Nya, kung mani ka sa mga pastor, ministro sa ubang tinuhuan, ang ilang itumbok anang mga tradisyon kuno nato, nga supak sa Kristo, kanang rosaryo, kanang mga pista nato, dili man na. Kay niadtong panahon na gani, wala pa nang rosaryo nato nga, although kanang atong rosaryo biblical, kay naa nang matag misteryo na as Biblia. Mysterious kalipay, ang paghandom sa pagkatao sa atong Ginoo naman sa Biblia. Kanang sa rosaryo nato nga misteryo sa himaya nga kadtong nag-focus, nagpamalandong sa kahimayaan ni Kristo katong iyang pagkabanhaw, naampo na sa Biblia. O kanang sa kasakit, misteryo sa kasakit diya sa atong rosaryo, naapo na pamalandong po na sa kanang misteryo sa kamatayon.
o kasakitan sa atong Ginoong Kristo, biblikal na atong rosaryo. Dili na may gitumbok ni Pablo nga mga tradisyon sa tao nga supak. Kay unang-una wala pa kayo rosaryo, ano supakan man na ni Pablo nga wala pa mo pa rosaryo sa ilang panahon kanang pagbalik-balik paglitok ang mga pulong nga naa diha sa Biblia. Di ba? Then napagali moingon sila nga balik-balik man veritas sa mga pulong gidili man ay ato sa pong tan-aw ng balik-balik sa mga pulong kay dili biya balik-balik sa mga pulong gidili. Ang giingon das Biblia nga balik-balik sa mga pulong gidili kadtong mga pulong nga vain repetitions. So mo man giingon des Biblia mga vain repetitions, mga kawang nga mga pulong balik-balikon. Mo na gidili pero dili tanang balik-balik sa pulong gidili. Kay naa sa Salmo 136 na diha balik-balik sa mga pulong. Basahan ra gud ninyo mga igsoon. Salmo ako sa ning basahon kay ato na lang pong i-appeal kay usama ni sa tradisyon nato sa Katoliko kanang balik-baliko nato ng mga tudling diha sa Biblia, sama ng Amahan namo, ng kasalangit, pagdayon ni mga ngalan. Tudlo manggalit ani Kristo ato lang gibalik-balik. Pero dili na mao ang ipasabot nga balik-balik nga tradisyon sa tao nga gidili, no? Kay kung mayon ka basta balik-balik gidili ay nasayop ta kay gali ang mga anghel magbalik-balik sa pulong anang holy di ba? Nauna sa pinadayag. No, pero kanang mahatag sa kog sample nga basahon gyud nako kining Salmo 136, no? Kay kung failure mapakyas gud ta pagsabot ani mga butanga. Pataka ra gyud tag atakis Katoliko. Paras nako sa una mo may nahitabo nga biyaan unta nako ang Katoliko agi anang panudlo sa ubang tinhuan nga actually walang sila kasabot mo nang ilan ang gitudlo ngayon ana, no? Anya basahon ko Salmo 136, no? Ang giingon diri, o pasalamati ang Ginoo kay maayo siya, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kangturan. Pasalamati ang Dios sa tanang mga Dios, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kangturan. Mura man yun ni siya litaniya, no? Kining pulong diri nga ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan, gibalik-balik yun Mura pagtubag, no? Gikan sa bersikulo 1 ngadto sa bersikulo 26, no? No akong usbog basa din ilahos nako parang ato yung mahulagway ba nga makaingon tang uy mura man ni grosaryo. Ano akong basahon na. O pasalamati by the way, no? Salmo 136. 136 sa Book of Psalms. Ang ingon diri, o pasalamati ang Ginoo kay maayo siya, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Dios sa tanang mga Dios, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan, no? Versikulo 2. Versikulo 3. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Versikulo 3. Versikulo 4. Siya lamang ang nagbuhat og dagkong milagro, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Verse 4. Verse 5. Pinaagi sa iyang kaalam gibuhat niya ang kalangitan, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Verse 5. Verse 6. Gibuhat niya ang iyuta ibabaw sa lalom nga tubig, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Verse 7. Siya maoy nagbuhat sa adlaw ug sa bulan, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Verse 8. Ang adlaw magmando panahon sa adlaw, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Verse 9. Kanina lang, no? Di lang nako tiwason kay taas na gyud kayo. Kanina lang verse 9. Ang bulan ug kabituonan magmando sa kagabihion, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Na di ba, parehas yun sa atong litaniya ng Dias Rosario, balik-balik sa mga pulong. Oh? Unsa man tong tradisyon sa mga tao, hindi pasabot ni Kristo nga gidili, kadtong tradisyon sa mga tao nga parehas anang balik-balik sa mga pulong nga kawang. Pero kanang mga pulong gali nga dili kawang, dili na daotan diri sa Biblia. Balik-balikon. Gani si Kristo nag-ampo o nangadji, balik-balik sa mga pulong. Na nasa Mateo, no? Akong tanawon ring Biblia, wag ko malimot. Mateo 26 ba to? Kung tanawon diri, no? Kay usay magpataka tag hukom bas Katoliko nga actually dili man Katoliko mo gitumbog ana, no? Okay, Mateo 26 versikulo 44. There is a King James version ako basahon. Si Kristo nagampo balik-balik sa mga pulong. No, ingon diri Mateo 26:44. And he left them and went away again, and prayed the third time, saying the same words. Dito sa binisaya, no? Sa Mateo, kapitulo 26, versikulo 44, no? Kusang ukbo na kong Bibliang binisaya, no? Si Kristo mismo, balik-balik sa mga pulong, sa pag-ampo. Mateo 26, tudling
sugdon siguro natong pasa sa mga unang mga bersikulo. Diri sa 42 nato sugdan. Gingon diri, og mibiya si Jesus pag-usab og nagampo amahan ko. Kung imo gayong ipainom kanako kining kopa sa pag-antos, matuman ng imong pagbuot, human niini mibalik siya pag-usab og naabta niya ang mga tinun-an nga nangatulog gihapon kay katulgon man kaayo sila. Mo na ni verse 44. Mibiya na usab si Jesus kanila og nagampo sa ikatulong higayon sa samang mga pulong. Na si Kristo gali gabalik-balik sa mga pulong des pag-ampo. Nya mo pud kita mga Katoliko nga nagbalik-balik sa mga pulong des pag-ampo, dili na dawtan kay dili man na kawang. Kawang ba day nang lituko nato des pagbalik-balik ng tudlo ra pud ni Kristo nga pag-ampo kanang Lord's Prayer amhana mo na kasalangit pagdaygon imong halan di ba anas Biblia. Kanang pagpasidungog ni Santa Maria atong litukon diha. Kanang napuno siya sa grasya. Litok man sa anghel, ato lang gibalik-balik. No, amo na sa Lucas 1:28 kung ako malimot sa mga dudling. Nagitan-aw ra bagyo nako na sa Grego nga hubad sa Biblia. Kay naa may lain-laing hubad po sa Biblia, no? Pero katong sa duay rims, katong kung nakita sa duay rims gyud. Sa duay rims. Mabasa gyud ang pulong sa anghel paglitok, pagtahod, pasidungog ni Santa Maria, napuno ka sa grasya. Full of grace. Pero sa ubang mga hubad sa Biblia, wala nagiklaro nga full of grace si Santa Maria. Pero sa Grego, giana man ito kikaritomene. Nya matud pa sa mga scholar aning pag-translate sa Biblia, ang pinakaduol yung kuno, pinakaduol sa takdo, kung dili mga takdo nga hubad, kanang full of grace. Puno ka sa grasya. Kay ang ubang hubad, ingon naman, ikahimutan ka sa Ginoo. Oo, sa patong laing hubad ana. Pero matud pa sa mga scholar pud aning Biblia, ang pinaka duol gyud kuno kung dili mangali mo takdo kanang full of grace, kanang sa Grego kekaritomene. Mo nay pamulong sa anghel. Unya mo nay balik-baliko na to sa rosaryo. Una, kanang atong gibalik-balik sa Katoliko des pag-ampo sa rosaryo, mga pulong gali na sa anghel. Then katong ingon sila nga igo ng pagtulunan sa Katoliko nga si Santa Maria inahan sa Dios. Ano man kay wala manudlo si San Pablo ana o silang mga apostol. Mo na pangutana mo ba to'y gitumbok ni San Pablo? Una-una, wala pa. Wala man po'y mabasa diri sa Biblia nga ang mga Katoliko nanudlo ana din ingon San Pablo, ayaw magtuwa na kay supak na sa atong pagtulunan niya, wala pa may magtudlo ana. Dili mga igsoon kay unang-una, tanaw na to sa history, unsa kayo ang mga kanabang gikabangian sa mga apostoles sa ilang panahon. Ang ilag yung mga gitumbok yun nga mga tradisyon sa mga tao samaan ng kanang ribulto, himuong Diyos, nasa Roma 1, galing atakihon puta nila na, gamito na Roma 1:21 hangtod 23 nga, ang Diyos kuno giilisag larawan o ribulto. Ya, dili man na mo tunong nato sa Katoliko kay ang Dios man nato ilis di ribulto kay unang-una ang Katoliko wala magtudlo nga kanang ribulto Dios. Ang gitumbok ni Pablo diha kanang sulat niya sa taga Roma kadto nang mga nakita niya nga gibuhat sa mga pagano sa maong dapit. Katong wala pa ma-Christianize kay ang Roma gud mga igsuon sa wala pa ma-Christianize pagano. Nya may gikag pagano adaghang mga simbag Dios diha. Nya maghimo sila ribulto o larawan din isipon nilang Dios. Mao na ang gitumbok ni San Pablo diha. Katong mga pagano sa Roma nga nagtuo nga ang ribulto Dios. Muna giilisan ko nila ang Dios og ribulto. Pero og laing religion, laing mga ministro, pastor nila may manudlo sila igo Katoliko ana. Kay kanang ilang mga larawan o mo man na giilisan nila ang Dios og ribulto. Pangutana nanudlo ba ang mga pari nga kanang mga ribulto Dios? Para mutakdo anang giingon diya sa Roma 1:20 ito sa 23. Wala. So dili na mo gitumbok ni San Pablo kanang mga tradisyon nato sa Katoliko kay unang-una kung moingon sila nga wala na mo itudlo. Ayaw mo tuo ana. But pasabot katong mga pagtulunan nga supak sa ilang gitudlo. Yang pangutana. Supak ba sa gitudlo nila ni Pablo kanang pagtahod nato sa mga ribulto? Pag-venerate, pagpasidungog, wala. Kaya naamang galis Biblia nga pasidunggan ang mga santos.
Nya tahuron kanang pagtahod pod bis dili lang kay mga santos gani gisgutan sa Biblia tahuron bisan pagali kanang mga namunuan sa lungsod tahuron na to na. Oh, nasa kuan makaingon ko nga kanang atong mga tradisyon sa Katoliko nasubay gali no na. Dili lang hingoon nga tanan gyud litra por litra mabasa sa Biblia kay bisan gali ang ubang religion dili man pud tanan gyud mabasa litra por litra sa Biblia pananglit. Kanang Iglesia ni Cristo nagtudlo sila nga si Felix Manalo sinugo sa Dios dili man na mabasa sa Biblia. Pero mao na ilang pagsabot sa mga bersikulo sa Biblia pero walay mabasa nga si Apostol Pablo nanudlo o sila mga apostol nanudlo nga si Felix Manalo ang Heles nga gikan silangan then usa ka sinugo sa Dios. No, wala. Sila ra gali po'y maigoan ang pagtulon-ana kana ding pagsaulog og July 27 no gihimo man sa mga iglesia ni Cristo pero wala man gihimo nila ni San Pablo. So kung atong litrahon nga ingon ana pagsabot akong giingon sa miaga natong Sibya wala man gali tinuhuan ang kasunod kay adto po ka sa saksi ni Jehova maupod kay daghan po sila og mga libro nga mani ka diri sa Biblia wala biya sila naghimog daghang libro wala pa man po'y printing press sa ilang panahon. Oh niya kanang maingon sila nga bawal ng pagsaulog o birthday tudlo man na sa mga saksi ni Jehova wala man nanudo ang mga apostol ana nga gidili ng pagsaulog og birthday. Oh adto ka sa ubang tinuod sa mga born again nya kung mag born again ko no kinahanglan mo biya ang Diyos Katoliko. Wala na sa Biblia. Nga ang pari ko no dili pwede tawgon og amahan. Wala man na gitudlo sa mga apostoles. Daghang kay silang gitudlo nga wala gali gitudlo sa Biblia. Actually mga igsoon kana akong pag-ingon ni Pablo nga ayaw kamo pagtuo og mga pagtulon-an nga wala na mo itudlo. Dili gyud na ingon nga kinahanglan litra por litra basahon gis Biblia tanan kay ngano ang ila gali pong gipanudlo wala man po nasulat tanan sa Biblia. Pero sanang sa Juan 21:25 niingon si Juan nga dili tanan nasulat. Dagan pugta sa ikaduhang Tesalonica 2:15 ang mga gitudlo kuno nila gitawag manggalig mga tradisyon. Tradisyon nga nabahin gali sa duha wala masulat o gibina ba o gibana ba na lang og kanang nasulat na 2 Tesalonica 2:15 unsa may giingon ni Pablo gani na-quote man ako ning mismo gali sa hubad sa mga saksi ni Jehova. Mutak mo haom gyapon is pagtulon ang Katoliko kanang New World Translation nila sa 2 Thessalonians 2:15 giingon so then brothers stand firm and maintain your hold on to the traditions that ye were taught whether it was through a verbal message or through a letter of ours no gani kanang New World Translation sa mga saksi ni Jehova akong nakita na nga daghang gipang usob ana daghang gipang usob nila ana nga translation o hubad sa Biblia nga usahay okay ra pod pero ang uban pod tuyoon lang yung kuan nga lahion nila og hubad nga mo sukwahi na hinoon sa original pero kining tradition so wala ra din nila giusob kay mabasa man gyud ang tradition bisan sa ilang kaugaling hubad New World Translation 2 Thessalonians 2:15 nga si Pablo gahisgot og mga tradisyon nila ha lahi po tong tradisyon sa mga Hudyo nga ilang gisupakan og mana ko ka sa mga protestante, mga dili katoliko kasagaran inig panudlo nila mayon ginig tradisyon, murag allergy din sila ba? Murag ding ilahap din tanan nga tradisyon tanan sa tao gidili gyud sa Ginoo, dili na mao. Atong ayuhon og sabot og unsa nang tradisyon kay dili tanang tradisyon sa tao moy gidili sa Ginoo. Kadtong tradisyon nga tudlo o nagagikan sa simbahan o iglesyang gitukod ni Kristo wala na idili ni Kristo gani ato ginang tuhuan ngano man kay ang inyong idili diri syuta idili na ko sa langit ang inyong itugot then ang naminaw naminaw nako wala minaw ninyo wa sa minaw nako nasa kuan Lucas 10:16 basta tradisyon gali nga after sa church o kana bang nasubay sa panudlo ni Kristo wala na masupak. Naman to, kung mga igsuon nga, kung maghisgot ag mga pagtulunan gali, kaya mayon sila nga, tanan kuno basahon litra por litra sa Biblia. Kung dili gali mabasa sa Biblia litra por litra, but pasabot, mao na ang gitumbok ni Pablo nga, lahi sa mga pagtulunan
usupak sa mga pagtulunan nga among gitudlo kaninyo og wala namo na itudlo. Okay, ug mayong gaytag litra por litra tanan awa gyud tinuhuan na kasunod. Kay pananglit. Kining pagbutang og mga numero aning mga nasulat sa Biblia nga gibutangag bersikulo og kapitulo. Panahon nila ni San Pablo wala man nila nibutang eh. Di ba? Kining atong Biblia ron gipun-an na og kana bang chapter og verses. Gani kung inanaon po nato pag litra pag sabot na maigo man na hastag mga Protestante dili Katoliko maigo kay ilang Biblia na man ay mga chapter og verse na man ay numero. Pwede man nato ingnon nga wala gyud nakatuman nato kay nituo man ta ang Biblia nga naa nay numero nga sa original wala man abutang numero. Di ba? Oh. Tanang mga Biblia ro na nay chapter, na nay numero. Oh. Pero sa original gyud nga pagkasulat sa mga apostol, itong mga propeta, wala na butangig numero. Na magaingon ta nga, igo tatanan kay nagamit man tag Biblia nga gidugangan og numero, wa man ibutangig chapter og bersikulo gyud sa original. Oh. Pero mao lagi na context to context. Pwede ta dugang makapuno sa angay nato mapun-an. O kanang wa man pun punin nato kung naigo ta wala ta kay kanang numero wala man nato nagay pasabot nga mo nay apil sa mensahe ni sa gisulat ni Juan sa pinadayag. Ato ra man ang gibutang diha isip timaan para sayon pod hinumduman, sayon pod tun-an para sa natong mga libros balaod o. Yung mga libros balaod di ba butangan jog chapter mo article para ang unsa may tumong nato ana maayo ra pod para dali matun-an, dali pod mahinumduman. Butangan natog ilhanan. Mao na. Pero wala nag-ingon ang mga apostol sa una nga butangin ninyo nag chapter o verse. O para sa ana atong butangan pangdugangan natog chapter o verse pero maingon bata nga uy na sayop na ta kay ato nang gidugangan chapter o verse wala kay wala unang-una wala pod maingon sila ni San Pablo nga ayaw ninyo butangi og chapter. Ayaw po ninyo butangig verse. Ayaw ninyo butangig numero. Wala po sila maingon ana. Ang giingon lang ni Juan diri nga ayaw dugangi kanang iyang mga mensahe diya sa pinadayag. Yawa man ni dugangi sa Katoliko kung context to context gyud at ba atong pagsabot ba. Wala man ni punig verse 23, verse 24, verse 25 wala ni pun Nya mo na ba mga igsoon ba nga ilang mga style sa panudlo nga uy kanang rosaryo wala man na nila itudlo sa mga apostoles. So, dautan yun ang rosaryo. Asa man po mabasa? Kung litra por litra ba? Ato pong ibasi ana ba? Asa man po mabasa sa Biblia? Nga tungod kay wala litukan nila ni San Pablo ng pagrosaryo na maingon na siya nga supak mi ana. Wala po maingon ni San Pablo. Gani, makaingon ta nga nanudlo po dahil sila pagtulunan nga wala itudlo sa mga apostol nila ni Pablo kay wala man gid po manudlo si apostol Pablo nga tungod kay wala na mo litukan ng polong rosaryo nga gidili na nagingon mo San Pablo nga kanang pagrosaryo supak na sa ilang mga pagtulunan wala pod. Gani kung atog yung ayog sabot ng rosaryo, unsa man ang rosaryo dia? Balik-balik sa mga pulong maayo na may mga examples Biblia. Kanang paglitok nato sa amahan namo, Lord's Prayer na apon as Biblia. So makaingon ta wala na masupak. Ya kana pong atong mga pasidungog sa mga santos. Nya wala man na idili sa Biblia. Kay angay man na pasidunggan ng mga santos gani ang mga iglesia ni Kristo ilang gipasidunggan ng ilang gituhuan nga sinugo si Felix Manalo nga wala gali po mabasa po sa Biblia litra por litra nga pasidunggan si Felix Manalo nga buhatan og monumento nya ila man ang gibuhat nya wala man gali unta gid wala man ta magsaway gali ana kay di man na dautan ng pasidungog. Pero kung kana mo ilang himuong isyu nga kamo mga Katoliko daghan kay imong mga gihimong mga monumento o mga rebultos mga santos nga wala man sa Biblia. Wala lagi sa Biblia ang pangutana. Supak pa San Pablo ana. Mingon day basta Katoliko supak. Pero sa ila dili supak kay mingon sila nga wala man na masupak sa Biblia ng paghimo na mog monumento ni Felix Manalo. Wala pod masupak sa Biblia ng maghimo tag pasugo magasin. Wala bitaw.
Wala man ta magsaway anak, bisag wala na sa Biblia, basta maayo ang tumong, wala man ta magdili anak, kita sa Katoliko, kay kita daghan magkaitang ipangbuhat nga wala lagi sa Biblia, pero wala pod giingon nga nasupak to sa Biblia. Di ba? Mga igsoon. So, muna no, magkaito katong sitas nga example nga kanang atong gibuhat sa mga Katoliko, gibuhat na itong mga Katoliko nga pasidunggan na to ang mga santos. No? Dili gyud na siya ingon nga mauna ang gitumbok ni Pablo nga mga tradisyon nato nga gidili. Nga mawa na mo itudlo. Nga nasupak. Okay, kanagong maingong gali nga ayaw mog tuo sa mga pagtulunan nga wala na mo itudlo ninyo. Ang uban mingon litra por litra di ay kinahanglan basahon sa Biblia. Wala pud mingon sa Pablo nga kinahanglan basahon sa Biblia litra por litra, tanan natong litukon. Ang gitumbok ni Pablo ana nga wala itudlo nila. Kadtong wala nila gitudlo nga nasupak sa ilang mga panudlo, bisan pagtan-aw na to sa history kay mao gyud na ang gitumbok ni Pablo. Sama lagi atong gitumbok sa mga apostol nga pagtulunan siyawa kadtong dautan kuno ang kaminyoon kay kuan. Dautan mo nang gadili sila. O mo na pagtulunan siyawa. Then kadtong dili pagkaon sa karne. Mga Gnostics gihapon, basahan ninyo sa history, dili Katoliko may gitumbok ana. Mga Gnostics kay nag-isip sila nga kanang karne dautan mo nang gidid-an. Nya pagtulunan ba nas Katoliko nga gidid-an tas pagkaog karne, wala oy. Kay basta pagkaon gali wala naman ni dili. Wala naman gi-appeal sa New Covenant teaching ni Jesus Christ nang gidili gihapon ng pagkaog karne is karning baboy, isdang wala imbis. Wala na. So mas maigo pa manggali ang mga Adventist ana kay ila pa manggihapon gipadayon ng pagtulon-ana diri sa New Covenant nga wala naman manudlo sa Kristo. Di ba? Mas maigo pa ang mga Adventist ana. Kanang gadili sa pagkaog karne. Katoliko dili. Unya kana ding mga ministro sa Iglesia ni Kristo ang ilang itumbok ana nga pagtulunan sa yawa nato kana kunong Mabirni Santo nga dili ta mo kaog karne. Na dili po na mao'y gitumbok ni Pablo kay wala pud mag-ingon si Pablo diha nga kanang pagtulunan sa yawa kanang Mabirni Santo nga gidid-an pagkaon ng tao og pagkaog karne. Dili na. Kay ano? Kay kung tanaw na to sa history, kadto ng mga tao sama sa mga Gnostics nga giisip nila nga ang pagkaog karne dautan mao nang gadili sila. Unya dili man na pagtulon ng Katoliko. Nabagoy pagtulon ang Katoliko nga dili tapakan og karne? Wala oy. Nya mayon sila nga kana din inyong pagpuasa Mabirni Santo di ba gadili mo karne ana? Kana. Lahi man ang puasa, lahi po itong pagtulunan siyawa. Ang pagtulunan siyawa, gidid-an ang tao pagkaog karne kay giisip nga dautan ang pagkaog karne. Nadili man na pagtulunan ng Katoliko nga dautan ng pagkaog karne. Ang hinungdan sa Katoliko kung dili mo kaog karne kanang Mabirni Santo puasa. Subot ipasabot duha dayon ning kaklase ning pagdili og karne. Una, pagtulunan siyawa. Gadili sa pagkaog karne kay dautan ang karne mo na pagtulunan siyawa. Pero kanang dili ka mo kaog karne kay ang imong hinungdan magpuasa ka. Wala na idilis Biblia kay na may mga puasa diri sa Biblia. Parehas ra pud na anang duha ka klase lagi ng pagdili sa pagminyo. Una, pagtulunan sa yawa. Pero naay pagdili sa pagminyo nga dili pagtulunan sa yawa. Gani tudlo na ni Kristo mahitungos disiplina. Kanang Mateo 19:12 nga nag-ingon siya nga dunay dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Nya pagtulunan na sa yawa. Dili oy. Duha ka klase ng pagdili sa pagminyo. Una, pagdili sa pagminyo nga pagtulunan sa yawa. Tinuod na. Pero naay pagdili sa pagminyo nga pagtulunan ni Kristo. Na sa Mateo 19:12. Pasaharo ko ninyo mga igsoon. So ingon na rapod, naay pagdili sa pagkaog karne nga pagtulunan sa yawa. Unsay hinungdan? Kay dautan kuno ang pagkaog karne. No mao nay pagtulunan sa yawa. Pero ang dili pagkaog karne nga ang rason, ang dahilan, ang tumong pagpuasa wala na idili diri sa Biblia kay kung mayong ka nga kanang pagdili nato pagkaog karne isip puasa Mabirni Santo sama ra nga gisupak nato ning mga ubang practices diri sa Biblia nga ana ay pagpuasa. Di ba? So dili na siya moy gitumbok yun mga igsuon nga mga tradisyon atos Katoliko nga gisupakan na ni San Pablo, no? Dayon nato nang basahon tong Mateo 13 mga igsuon kay
Naadiri ang logic po nato gipasulod nato nga gani ang mga namunuan ipatahod. Kana mga government officials nato ipatahod unsa nakano ng mga santos, no? Now, Roma 13, ako ning basahon. Kinahanglan ang tanan magtahod sa mga anaa sa kagamahanan, kay walay otoridad nga dili tinugutan sa Dios. Ug ang mga kagamahanan karon gipahimutang sa Dios, mo bitaw nga kita mubayad ta og buwis. Isip pagtahaw nato sa gobyerno. Ipatahod, no? Ipatahod ang mga namunuan unsa pagka ang mga santos. Ang pangutana na po diya, unsaaw na to sila pagpasidungog. Unsaaw na to sila pagtahod. Ipakita gis buhat. Man kita mga Katoliko, ipakita na to sa buhat. Giunsa na to pagtahod ang mga santos. Gibuhatag mga libro. Giunsa na to sila pagpasidungog. Gibuhatan o mga ribulto, mga larawan. Di ba? Giunana na to sila pagtahod. Pero kung ang tumong na to sa paghimo og mga monumento nila, ribulto, kung sayop na gali, kung himuon nato silang Dios, mao na po nagidili diri sa Biblia. So kita mga Katoliko, kanang giingon ni San Pablo nga, ayaw mo pagtuo og mga pagtulunan nga wala na mo itudlo ninyo nga nasupak sa among gipanudlo, no? Wala gyud bisag usang nga tradisyon o pagtulon ang Katoliko ang gitumbok ni Pablo ana. Unang-una, kana tanan puros na subay nga naman. Sama nang magpiesta ta ni San Vicente. Unsa mang pagtulon-ana ni Pablo nga nasupak ang pagpiesta nato ni San Vicente. Unsa man be? Muna itong i-challenge nila. Mayon sila nga kanang inyong paghubog-hubog unya. Butang ta o supak na sige tudlo nila ni Pablo. Pero ang pangutana, gatudlo ba ang Katoliko nga kung magpista ni San Vicente maghubog-hubog? Wala man pod. Gani ang mga pare nag-ingon nga ayaw gid mo paghubog-hubog kay sala na. Di natakdo na hinoon ang pagturunan sa Katoliko ana kay mo po na gitudlo nila nga dili ta maghubog-hubog. Oo. Unya unsa man ang piyesta pagpasidungog sa usa ka santo nya. Nanudlo ba si San Pablo nga pistahan ang nga dautan ang pagpista o pagpasidungog sa mga santos? Wala. Gani mga igsuon, usa sa matud pa sa usa ka pari nga usa sa atong tumong ana kung magpasidungog tag santos sa piyesta, kana timaan na nga ato gyud sila gihimong example. Kay naa sa 1 Corinto 11:1 nga naingon si San Pablo nga panig-ingon kamo kanamo, maingon nga nag-ingon kami ni Kristo. Gani gisingle out niya, may siya nga panig-ingon awata pug ko ninyo, ingon nga akong giawat si Kristo. So ito pa, kung example si Kristo, example po dahil mga santos sama ni San Pablo. Unya, kung maghisgod gaytag example o halimbawa, sa pa binisaya na, no? Example, liman na limot naman ito binisaya noon. Mao na basta kay example, mga igsoon. Kung giawat kuno na to si Kristo, awaton pug kuno siya. So mga example dahil ng mga santos mga igsoon, basara ko no 1 Corinto 11:1. No, nakaron unsaon na to pag hulagway, unsaon na to pagpamatuod nga kitang mga Kristiyanos, kitang mga Katoliko, gihimo gyud nato example ang mga apostoles. So mo na nga itong buhatan silag libro, then ato pong ipasundayag ilang mga larawan. Mo na timaan nga gihimo na to silang example, kay kana bitong maestra sa eskwelahan. Ang example ipakita mangis blackboard na mangi visual. May sila pa visual aid ba, Veritas. Dili gyud tama. Dili ta dautan kung mao nay atong tumong visual aid. Kay giingon man nga ni Pablo nga example kuno sila, no? 1 Corinto 11:1, example ang mga santos. Mo na mga Katoliko gipakita gina nga ang mga santos example. Kanang pagbutang sa ilang mga ribulto, mo na pagpakita nato nga example gyud nato ng mga santos. Kay visible aid man na. Nga naman, kay inig kakita na to sa ribulto sa usa ka santos, makahinomdom din ta silang mga example, ilang mga maayong buhat, di ba? Dili dautan ang paghimog ribulto basta ang tumong usa sinungdan visible aid, no? Nga makatabang natog pahinomdom sa angay natong hinumduman. Pero lubogon pud lagi na sa ubang mga pastor ministro. Mingon sila nga ayaw mog tuos Katoliko kay kanang ilang mga ribulto gihimong Dios na nila.
Hanya sila nasayop. Ano man? Nabagay pagtulon ng Katoliko. Nga kanang rebolto, gihimo para himuong Diyos. Wala, oy. Kanang daghang kita, no? Siguro sa sunod Domingo pohon, akong ibalik na po itong humana paambit na to. Nga mga katarungan sa Katoliko nga nung maghimo og rebolto. Unsay iyang mga rason? No, ako nung iklaro ninyong daan, no, mga igsuon nga dili gyud taon rason para himuong Dios na. Tanang mga hinungdan, tanang mga kanang gitawag nato mga tumong sa paghimo nasubay gina sa mga panudlo ni San Pablo kay kung mingong ka nga daotana, basa ko sa Biblia. Nga kanang mga tradisyon sa Katoliko mao na ang gipasabot ni Pablo nga lahi og nasupak sa among gitudlo. Gani tanan nasubay na pagpasidungog nga hinungdan na sa Biblia. Oh. Nga tahuron sila. Nya atong tuhuan ang unsay mga desisyon sa simbahan, no? Kay gihimo niyang final arbiter ang iyang simbahan sa Mateo 18:17 na sa Biblia. So dili lang kay litra por litra ang tanan, no, mga igsuon. So wa paghihapon ta, no? Mahuman aning paghawan sa angay na tuhuanan mga igsuon sa mga pagtulunan, no? So mo na nga padayon ta sa sunod higayon kay wa naman ta igong panahon. So sa gihapon no, mga igsuon, ang atong hidawaton dinhi sa Tulumanon ni Veritas katurag yung maayo, nga apil sa atong pagtuo. Kadtong iyang mga personalan, ayon ninyo i-apil, no? Tao ras Veritas. So wa naman tayo igong panahon. Sa gihapon ako moingon sa ngalala lang sa atong mahal nga inahan Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kining ubos nyo nga lagad no smong Tulumanon. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa akong mga igsuon sa technical side, no, sa Pikes Luwagda ni Luhod ug Taxi Lumba, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Saan ka makakahanap ng maximum